Sir, maayong adlaw. Unsay katuyuan mo nakadiris Bumbo Radio? Kisay pangalan mo, sir? Si Alvin Aurelius, usa ka taxi driver. Ah, Narakpan ko sa LTO atong Bernis sa hapon, mga alauna siguro to kapin. Gidakop ko kay tungod kay wala ko'y sapatos, nag-wearing na kog sinilas. Nya karon may kuang ko niya gason nga na sir nagsinilas ko kay gumikan akong tiil na ukab ang kuko. Dunay samad dili ka sapatusan. So iya kung gingnan jud niya may lisensya. Iya yung kuha ko lisensya. Karon pag kuha niya si lisensya, ipalayo sa gamay. Iya yung gi-issuehan ang kuha ang lisensya. Kuha siya. Pagbalik niya, nagpapirma na siya sa iyang itong machine niya, gamay niya, color blue. Ko, sir, digin madagang yun sir, sa nga, pirmahilan niya, lukata lang sa Lunes sa hapon, kaya naana ka din sa LTO sa Embacalso. Nya. Niya karon dili ba din mga konsiderasyon niya, ayan dili may kasapatosan ng ako ang tiil kay gubikan kay doon na may samad. Paghangyo nimo, sir, nga kanang di lang kay issue TOP kay wala ka magsapatos tungod kay naa kay samad. Kita siya sa imong samad, wala. Wala sa kita kay wala mo na siya mangutana na. Pero nakadungog siya pagsulti nimo nga naa kay samad. Nakadungog siguro to siya kay wala man siya tingog ako, sir. Aduna lay ko sa samad siya ko ang tiil sa right side. Wala gyud siya istorya nga yana. May nga lang beya to tanawon be kaya ron makuan gyud nato. Wala gyud. Uto nga wala gyud siya kuan, pirma na lang ko sa TOP. Nya karon pag hangyo nimo dito sa operation sa LTO sa Bandako Mandawi. Unsa may istorya dito? Pelmero, di pa ko sa Embacalso, giingnan ko dito sa operation di sa Embacalso nga kuan. In Bacalso Avenue, dili sa Cebu City. Cebu City nga. Sir, kanay mong complain adto gyud na sa legal sa regional jud. Mo to nga may adto ko sa regional sa Manila sa Subandako. Giingnan ko nga pabuhaton ko og letter. Karon kay pag human ako gata og letter o picture sa ako ang tiil, giingnan man ko nga paabota lang sa highway sponsor kay busy man kaya nga to ang regional director si Sir Glenn Calario. Nya. Sa highways na sa sunod simana. Ako gikuan ko, sir, sir nganong dugay man niya asa may kuan ako ni pamilya nako nga sunod simana pa man ang mahibawan ang ako ang Apelasyon imong paghangyo. paghangyo. Unya, karon sa man kutob imong TOP kay gidakop ka Biyernes trabaho nya, Martes naman karon. Mao lagi akong ikuan, sir, kay gikan sa Biyernes, Lunes ug Martes last na karong adlaw. Unya, Kay 72 hours naman makuha na gid na imong lisensya. Nya karon wala man jud ikalukat sa yung kuan ni sir nga kuan nga makuha na jud akong lisensya nga wa gyud koy violation sa imong kuan ako. so mo na nga ni suwayan ta kag apilar ngadto sa operation sa Mandawi LTO nga pasayloon lang ka kay sakit imong tiil kay naay samad mao wa ka nagsapatos. Pero ang problema ni kay sunod semana pa ka makahibalo og ila bang i-approve ang imuhang hangyo nga pasayloon lang ka. So layo na kay itong sunod semana. Layo na kay ito, sir. Pero kay bao ka, sir, no, nga bisag driver ka sa taxi kinahanglan jud ka magsapatos. Kaya amo ang ginang isminaran nga ayana wearing jud ka sapatos. Sa ganing kasunis. Sinina nga read sa taxi jud nga kuan. So nga kung kuha na sir kay dugay palagi so simana pa. Imo lang gitry nga imong sapatosan, sir, pero sakit gyud. Ako na yung sapatosan kay mga kuha naman mga 3 weeks naman. Ang sapatosan mabuntag
Nya ini kahapon lagi, mungulngol man siya kay sakit pa man ako ng tiil, muna akong ubuon na sapatos. So nakato na timing nga dito ini kahapon, nga mo gi Asa nagbawon ka sapatos sa mga taxi? oh na sir na ko ano sa nasa baggage luyo. So buntag pag sapatos ka, ni ka ngul-ngul lang sakit na himong hubuon. Oh, buon ako. Mao di ay. Sige. O sige, rason anong samad ka tungod na sa Tungod sa bangko ba nga gitong tuwa sa akong bata niya man gyud paglabay nako, may pagbalik sa bangko, may pakaipit gyud unsa bangko ato? Kanina ko nga ni sir kanang puti ba? Okay. Ana niya akong Napit bata. imong kuko sa bangko. Oh. Iya man gitong tuwa Naukal niya. naukal ang kuko? Oh, naukal. Ang katunga nabilin pa. Sus kita no eh. Katunga. Mm. Yan, mo lagi ang katunga lagom pa niya ang katunga. Unsa ba gitambal mo ana? Kuha na nag-inom na ko og kuan. Mabibinamik og ang sisilid niya. Tambalan po na og bitadain. Ah. Mm. Sige sir, basin og makadungog ang taga-LTO. Sige hangi o sir. Sir Glenn, Sir Glenn Glario nga ako lang yang yung bisag mabalik na ako lisensya nga kung ngayon mo wala lang ko i-violation kay ikaw na ang consider ba kay yan na akong tiil aduna man tinuod man gyud nga na doon ay diferensya akong tiil na buak mong gini kay kumikan lagi naipit sa bangko nga akong gihangyo ano sir nga imo jud kong matabangan makadrive na ko karong seminana kay low ay minsan akong pamilya nga wano ko'y pila na ang tao na mong income nya doon na pa ko'y nag-eskwela pa nung mga bata upat ako mga bata pero nag-eskwela wala ko'y income may na lang nga makadrive na ko seminana Sa ato tanawon imong samad ada na sir oh. para makita pus mga tao ba nga tinuod ka na yung samad. So mao na, Oo. no? Kanang banid Oh, kini sir. naukap ang kuko ana. Naukab na yung katunga. Ang katunga man nabilin, doon na pa kini siya maila, ina sa pay lagom kini kuko. Kung imong sapatosan sakit gyud ngul-ngul gyud. Oh, mongol siya. Bisag patusan ako buntag, ulit ka layo ra mga 3 hours siguro. Mao na imong gisulob pagdakop. Oh, kini nga sinilas mo ni. Kani imong gisulob. Oo. Okay. So wala ka pasalua kay mo na bawal man na siya sulubon. Oh, tinuod bawal man gini siya sir kay ko man gyud. Pero ako lang nga giyangyo nga i-consider na lang kay o kuan ba lang gyud magsapatos jud ko kay Oh. baguhay lang sa gulog drive og taxi god. Sakit gyud siya. Sakit gyud siya sa patusan. Oh, sakit gyud sir. So mo na nga wa ka nagsapatos timingan ka nag-operation ng LTO naparahan ka. Oh. Kanya pag abli sa imong bintana wa kay sapatos mo to gisyo ang TOP. Ah, siya yung TOP. Pila yung multa? Ang kuang na to sir, doon ako na wapo ko kakakito ng matana ko sa mga kuan sa taga LTO. Noon ako yun niya 1.5 na po yun 2.5. Nga dako-dako naman yun nga violation para sa amo kay ana pila ra may income na mo sa pagkuan sa panaksi. So ato ni hangyo, testing na taghangyo og pasaluon mata. Sige sir, kuan mas mayo nga kuan. Tagaan ko konsiderasyon ni Sir Glenn Galerio. Salamat sir.